Tinunuan. Malit ko na siya gutan nga tinunuan. Umisod ang guys, so magluto guys. Katulad ganyan ito. Nga na to? Ngaan sa mi guys. Na! Paano na lang ipalit mo? Tapos na utan na ka ng tinunuan. Tinunuan? Utan. Bisaya. Wait, kung wala tayo siya nagiging pamalit na sudan. Lami ni utan nga sinunuban. Gani, sabi ko sa iyo eh. Utan nga sinunuban. Sinuban? Tunuan? Oo. Hindi tunog. Mua di tunog. Sinuban man. Upuan. Ginaling. Dugo. Dugo. Pinatayan. O lumpia nga gulay ni. Oh. Huwag ka rin Pinobre lang kay hinatayan. mahal mo ng dinato. Ano ni? Sus. Asos. Ready. Bawi man porkit di high blood kaon. Bawi. Pinabok. Oh guys, nagpabipik inhadlok na high blood, di bawi po rin porkit di high blood. Kaon na sila atong sudanon guys, puro luto daan lang siya kay wala, basic kanina guys, saan man. Be, at tigulang nag-request ko no siya kuan kaniyo kay dili kuan anang unod jud kay nindo po kay butang gulay. Oh, unod mo kay panita. Oh, di pa kinihalang ang sa man ni. Aw kanang carrots di. May na kay gulay. Sinukuan. Ganahan ko yung ginagawa. Tagsar takakaonanan tagsar boy pa na baya. Ikaw ang ganahan. Hindi magkakahay, vlog ka, di sa kakaldirin. Mamatay ta na bi. Kapag na, huwag ka pa na mo sa kakaldirin. Uy, Hindi klaro. ka mo eh, pangano tayo sa kakaldirin. Uy, klaro. Ang nangyari ba? Kuan di ay. Hindi pa sila guys kay di ko na ibad. Kay bitaw. Kada adlaw, tayo sa kakaldirin. Uy, klaro. Uy, tagal di rin. Uy, klaro din na. Bitaw. Mukha nakagbaboy. Uy. Baboy. Sakit niyo yung tuhod. Mamagyapon mo, sakit to di. Sakit. Kaon, Hapon kaon, na pagkaon. Minaling. Oh, kaon. Kaon na din ang baboy kay. Atay naman. Ay, di ko na. Mamagyapon di ka mukha mo, sakit mo yung mundo. Ikaw na ka na kansi. Kaon! Kaon ini guman hilak sakit tuhod. Naraman na. Ginoo kong gagmay. Di ka nabi utan niya to jabi. May utan na utan. Utan nga, sinunuban. Oh, nauna pa. Grabe kinaldiro man puno inyong kuan. Di ba magkakahit ka Maulawan ng to. isang kaldero? Tagsong kaliro. Grabe naman po mo. Kinanglan, naging mo ang kanon. Isara kaluwag. Okay, 130 ba yung dugo over 90? Okay, 130 ba? Sinunuban. Di din kay pila tayo mo ba? 130 nagang dugo. Paano Over na? 70. Ay, over 80. Normal ra namin, tinunra na. Ngayon ta guys, gamay, inatayan. Inata dyan, sa buhol pa, inata dyan. Be, buo na yung loob eh, oh. Kaon na siya. Buo na yung loob. Oh, kana okay, puro na pwede niyo. Kaon ta di ka mo kaon sakit. Kaon sakit. Kaon na lang, kaya mamagyapon, likay-likay ka, sakitan, magyapon ka. Nunuan oh. Dito gininina panitan inang kuan basa. Naman ko kuha ng kalbasa. Na-spanit daw ang vitamins. Vitamins. Ngayon ta. Maon ta guys. Yes, may naon. Dagan pidani mo di ka di palit mo na lang. Siyempre, ano yung paggabi ini mo? Oh, Sunod simana, pa-monitor na po sa dugo. Kabernes, kabalikan ta. Bili bibis. Arbibis. Mahindot mga dyan ang mamonitor. Minsan eh, akala na gulay na lumpia. Ano pa ba? Di man, nguyong man eh. Nguyong. Guyan kayo, ang pakisutan kong diyan. Ano naman to ipan? Diyara ba ito punan yung baon? Lawa hibang nagtungtol ang tao.
Mabutang gapon mo mga kaus karinderiya kay luoy munggos dong ibili ni ako bala may lami. Hindi ko mutawag na na. Hindi mo Ano kaon. ay? Sabi mo isa din mo kaon. Ngayon. Ano ni? Doon sa itong kikanaan ba? Ibalik ko dito. Ah, pinuntahan. Hmm? Ano di ayo? Siyempre naman mi din. Na-adjust daw dili ka mo kaon. Munggos na ba akong gibili ninyo? Pero di mong gusto ra. Dili mo kaon. Uy, ang bag mo. May Jollibee yung tako. Doon nila eh. Munggos na ako Jollibee. Yung di ay. Nagluto ko ng utan si Diden. Ang kaon gamay. Lata man. Kang ko gamay lata man mura mag. Ijang dinirutong gulay, nagluto man dyan gulay gapon ko am. Kang kung kanina rubate. Lata. Lamira ba unta lata laman kadyo. Hindi ko doon. May kuha na ako itong lisensya, Bek. Kaya na ako service. Para ko lisensya. Nata. Ma, Nakukuhaan. karkar. Hindi ka dito gagasto. Kaya na kayo motor. Wala namin lisensya. Kuha na ko ito kayo. Kasi matabunan na ba? Dugay na ba yan? Lugay na. Pila na kayo. Yung sa katuig palang kapin. Paano makatagam? Di ko balik-balik dito. Wala. Nakabalik ka. Ang plastic. Plastic na ko. Lisensya ang plastic na wala. Pangkuan na kuha ang talungin. Di, raman sila. Bukal ka eh. Ako ang tinakakuha. Ano na pakuha? Inagi siya nga inas dudong nang kuha na iyang lisensya kay. Nana nakuha na ganyan ako. Kuha ko ako. Kaya na ako service. Sudlunon kayo dito. O dito. Nagiging. Ha? Daruhan bisa. Ito din na plinta ka kadawa na. Wala. Na. Daruhan. Sulod kayo. Nanas bukid. Katunay dagang kayong kahoy. Sulod ko. Di makita ka tayo. Nanas bukid ma. Nadyo na sa highway. Kaan karog balik sa kilo. 64 na ikaw wibis. Kasi may tubig din. Mintin gapon. Mintin lang gapon kaon. Iganit ko katong. Gamay pa na si Zina mag. Kuan pa nakatuig si Zina mag. Mag-isa katuig. Pasko to. Aming yatubangan, naikan jutay, bilanghoy puto, bilanghoy nga, kuan daw. Nagdasami sa kanang, kuan. Nagdasami sa kanang suka daw, butang sa kanang, kuan, sibuya. May nang Oh, gisudan. may tubig. Sinuya na mo lagi. Hindi na ko, ganda ka, hindi na, gabit-bit, kuan, bilanghoy. Pait, ano to, akong miman yan, papa, pait na ako din. Namalik kasi dad, di ganta. Puto na malik ni. Nako dyan, ay bukid ma. Kapuyo umukit. Dito ko nung anak ni Gina. Pwede dodong sa siyudad ko namin pang Sana man itong ladyo ah. Dito. Dawa malagi wa. Mikoy! Abto, ano man na ba si Papa ni mo sa tubigan? Ladyo ka. Tubigan lagi. Tabalahon. Ngayon yung imnon nga tubig, wa may mga gripo dito. Mugani usahay suksukak ko kay uway-uwan. Kana mang tubig sa kanang Bali. saging. Bani. Nang suksukak Kainom ka na, be? Naintig lami. Kainom mo, ikaw na basta kikatamis Ay, ina. tamis. Hilig lami lagi. Magtubig din ng saging. Tubig. Bangaga ng gilid. Butangag ka ng kawayan, ikabunta Oh. kay mapuno na yung galon. Oh, Pero katinir jud. kuya wa, yamatin yung imnon. Oh, mo inon. Ang selasa. Laigi Upload, na sa upload upload. niya. Laigi. Di man da. Mag-away ko ni, muto siya makuha ni tubig sa ubos. Kuan siya kanang bala ug kanang kuan. Bukag niya butangan niya yung mga galon. Kasi kung inon. Ningat to man may siguro tuig na nakalipas, ningat to ni grabe bukay rabbit na ko dito mabalik. Pero lagi na kong ata niya. Ningon ko kung di na kong tubong kapoy. Hindi na akong mabalik. Nagpadong gud wala di na gud ko kalakunan. Pero lamig, katulog dito sa, katulog ka. Pero lami ka jud kuan na to. Dito ka na mo. Naligdahig na gud ko sa pantawan, nakatuog na ko. Lami ka jud kuan ba? Hangin. Kasi pagtunga. Kang gadyo araman. Grabe lagi. Magtapatay lagi. Murag din ako kalakunan, murag kabalikan ako sa agi. Kapit tayo itong... Ang gadyo ah. Kanang ginulungga ka. Kaning gininyo. Kaning giniga ko nung kayo. Haglakan ra ba makitag saray bay? Kasi na ba ito? Sabi ko isa nang basta una. Ibang din. Diya. Way
May gripo, naglingili ko. Basa kami sila magkauso, may gripo dyan, ay dagang baril. Dagang baril lang, ipatungit sa atop ba. Ay ka nagagatop, bagi pangimuag sandajong, dyan ay mga baril, gipang mutang. Wala ilang imnon. Kung di sila kakuha dito ibos tubig. Nangnaw ko, asa kayo mga gripo, asa kayo Nangita pa kang CR. Nangita ko si Ropi, sira sa kamalibang. At dun sa punuan itong nakangkara. Gikulbaan gud ko. Patay masiyar, makalibang asa ako dani malibang. Nagtautan na wa may CR. Kaihi mong kas kalabunan god. Nangihi ang kus kalibunan. Tapos gian bantay di ama kay tuktokon ka dag imuhang kunat pagkuan. Wala may mga silingan naglikon. Bayag sa linya. Patugid mo sa una kay kamera. Oh, ito kang nana niya dili amo diha kang kuan ina ni sa igagaw ni bapa nimo. Tulo na mi kabalay nagtapo. Sa ubos wala. Dito sa ibabaw, dito sa buntod nga ilang taon nimo sa dito. Nakangadto ra jud ko si Moang Bukid. Grabe lagi sa una dito day kani kana manlaba sila ug ano sila manlaba uway-uwan. Ano din sa tubigan? Labing ladyo aman. Dito Wala isa pa dito ma. May tubod man, sa unahan pa. ako sa unan dito layo dito, tubong na dito, lipikas, tubod. Ino nila tubod, may tubod dito. Nanindot ra dito kanay mga prutas na avocado. Oo, wala pa nan. Na madang magkadyo mga utan yung pero grabe lagi pang ladyo Isa ka adlong binaklay ning sa jumig lakaw diyan nauli pud mi dari hapon na. Wa na sila magbaklay, nanakay na may tricycle pagabot sa umo, gadi na silang baklay. Di na gajud. Agang pamati sa mga til mo grabe nang bugata. Grabing ladyo. Yung bukid ay di na kada balik. Uban Paano pag dito ng kuya eh? Okay naman mo po dito ganahan ko dito magpudyo mananong Di lang bayangan na. tubong, di yung tubong. Di lang ka matubong anja. Ang problema po dito tubig o kuryente. Nami mo po nga na ba mananim ka mga bisan si mga itanim ba kay diyan lami po daghan na lugar kay kana presko ka jud hangin. Ang problema laman ang tubig. Di po ko Tubig, di po ko Puro mga baril dito nakatambay sa. Oo, baril, pulos baril. Di po ko mabuhid mo yun ng tubig sa saging mo sa kay lasa Oo, na. tubig sa Upload? upload. Pero buhaw na kay ka, di mo bali-bali. Pero katus ba pa nimo sa una kay wagi tubig sa gamay niya na nabili isang galon ako maimnon. Ni nag-utan siya ang di kwan sabaw ka ng bani wagi ko di kaon bahal ka di ko kaon na. Kaya naglami. Kanang baygod nga ang lang tawon kay agi lang mga atop ni sandajong. Dagko king kawayan. May mga sandajong na mga baril. Para mag-uwan nasa na tubig. Namara po temnon na tubig tuwan. Inom. Lalinan ko mag-inom murag ka nang ko ganahan. Wala pinaka-discover mga anay magkuag sapa. Wala Di sapa ba kay arong may lamhan. wala may Bukid magamo pero di po ningog kinabukiran kay dapyon makarsada. Murag bukid ni Judia grabe man. Grabe sobra. Ang kalayog gikan sa karsada og ang akong yuta gikan sa karsada paingon dadto sa ina ni Christina. Moro na kalayo Grabe ka po dyan tumutungas. Hindi din god pagabot sa pinaka-tuktok na may patag, lingkod oy. Lingkod jud ko. Grabe jud. Hanggang tail murag na marsa. Sigiyan god. Mabili ko sigiyan, pungko sigiyan makitag bato. Nga to man mina to. Tuwig naman siguro kapin. Pungko sigiyan oy. Sino siwa naman magsunod? Kinahanglan lingkod sa ko oy. Lingkod sa ko siyo. Tapos tano di mama manong baro. Tawag na sa tanod. wala gid makaon dito makuan dito na nangka noon nangka. Nangka lagi dito nangka og bangga karabaw og dili karabaw kanang puwa gani kuan day puwa bitaw og kanang apple mangga. oh nang usap Kung ako'y makapalit og yuta po ng pangnamnam mga prutas. Mga prutas ba? Santo, lansunis, avocado. Nangka na baka ng mga prutas para makapag-abot sa panahon na kay maani nga mga prutas. A few moments later. Hey guys, good morning guys. Welcome sa mong channel guys, Jijin Burst. Buntag sa tanan kadlawon pa guys. Last 4:30 pa lang. Mana ko siksina kay sayo ko nagpa-lata og munggos. Kay lakaw ko ron ang mga nagluto og sayo.
adto ko kan guys, magpa-restro ko sa motor, magpa-ignition ko sa Sibunga. Ayun, arira diri ko magpa-restro sa LTO talaga, pero ang ignition kito man sa Sibunga magsayo ko daghan ba kayong magpa-ignition to, pila-pila na po kumuman. Nagsayo ko ba, tulog pa sila guys, kaya alas 4 pa lang kape, alas 4:20 kasi na-prepare dahil kaya ron niya lakaw na ko na sila makaon, hindi na magluto-luto. Nag-uwan mo sa mo, nag-uwan man naman lagi, malakaw rin ako, muna ako ikuan guys sa sahog, tuna, muna ako ipamutang mga lamas. Tutupi na rin guys, nagtugupit ko. Yung init tayo. Taas tayo, buhok ko na nag-ramitan niya. Nabundak ko lang kaya ron. O sara, di na mo dugay. Ang isaw ng lamas guys, kaya nahumok naman ng nalata na ang munghos. Sahon sa na ako ng lamas guys. Agira itong ulan guys, wala na oh. Wala naman mulan, agira siguro to. Direksyon ba kayo magbiyahe, ulan nga magmotor. Single naman ako yung guys, pa-restro, single. Mong single na motor mo ako pa-restro. Gusto ko sa mo, ito kayo, sige lang pandakop. Kaya naka-restro yung motor. Tunar tayo ang butang isang tuna. Yung may lang ganahan, tuna ay butang may kuwan. Pang sahog guys oh. Tuna na ay mga lamas na ay kamatis. Muna ito yung lunod rin. Oh, munggos na butangan. Ilunod na ako. Ako sa ngipon kaya guys. Bukal na ako guys. Itong sahog guys, yung lamas. Tinali kong munggos yung sahog isahon kaya hindi lang saba mga lamas. Kung na may sahog. Punan na tubig kami guys, gamay rag sabaw na. May atong tanawan pabukalon dyan na ito. Tangan ako kamunggay para lami. May request nila guys, hindi nagligiyan. Luto na itong munggos guys, ako nang ibutag ko ano. Tangan kamunggay gamay. Solve na. Ano ibutang mga sili o katungkuan. Sili o kanang sabas dahunan. Pagunan ako ni kay luto na ni. Ano ibutang kamunggay. Gamay lang kamunggay kay pangkuan lang ba. Taw-taw. Pwede na. Ito na guys. Ano ko ito guys. Minakon ko. Kuan. Pa-emission ko sa Sibunga. Kawanan na ba nagdangan din ko? Nadapon. Hindi sa makakuyog kasi bawal motor-motor og layo. Okay ra lungsod dol ra layo mo kayo. Guys, buntag lakaw siya Moto na ko kay size na. Bye-bye. Pagkaon na mo ha.
Mabay pagamping. Restart na lang mo ito. Hindi ako bag, hindi ako ringkot. Hindi ako mo. Isi kami sa likod.